Hello, Pastor. May hapon. May hapon usab nimo diha. Alam ko ipangutan na, Pastor. Babahin aning Salmo 150. Okay. So, unsa imong pangutana ng Salmo 150 igsoon? Kaning ginagamit mo na sa ban simbahan, Pastor. Unsa may mayo nga pag-explain na. Okay. Salamat, Pastor Dan. So, dinhi ka mo follow up ini guman ako tuwag. Maminaw lang ko sa imong tubag, Pastor. Okay, daghang salamat. Dinhi sa 150 kay ako naman ni siyang giabri karon. Kumo ni ang atong gamiton aron ang atong simbahan butangan nato og drums, dili ni siya maom. Okay, usbonggo. Kung mao ni atong gamiton aron butangan natong drums ang atong simbahan, dili ni siya maom. Ngano man ato ni siya nga punto nga basahon. Daiga ninyo si Jehova, daiga ang Dios nga sama sa iyang balaang pulianan. Okay? Sama sa balaang pulianan. Wa man nga isulod sa balaang pulianan. Okay? Daiga siya diha sa kalangitan iyang gahom. Daiga siya tungod sa iyang mga buhat nga gamhanan. Daiga siya sobra sa iyang labaw nga pagkalandon. Daiga siya sa adunay huni og trompeta. Daiga siya nga adunay saltero og alpa. Daiga siya nga adunay gagmay nga tambor og pagsayaw. Daiga siya uban ang mga tulunggon, kinaldasan og organo. Daiga siya uban ang piyang-piyang matunog. Unya laktod ka pagasulti saba ang ilang unahuna. Na drums, na sayaw. So ingani mga pinangga. Nahitabo ba ni sa sulod sa simbahan? Kwaon na to ang kasaysayan sa Old Testament. Ang Old Testament igsoon walay church sama sa atong church karon. Ang naa sa ila igsoon kanang kung sa Greek nga Hebrew nga pinuluan ay gitawag natong Kodesh, Mikdash, meaning to say mga lugar nga mga balaan nga equivalent niya na mao ang sanctuaryo, templo or tabernacle. Sulod sa tabernacle, sanctuaryo, igsoon or temple, pare lamang ang makasulod sa holy place og ang Levita. Unya, hataas nga pare lamang ang makasulod dito sa most holy place. So meaning to say, ang naasulod sa sanctuaryo, kung musulod ang makasasala, naara siya diya sa court. Okay? Inigsulod niya sa gitawag og sanctuary, wala pa siya nakasulod dito sa first apartment or second apartment or holy place or most holy place. Naa pa siya sa court. Tabuon siya dito sa pare igsoon, unya ang iyang sala ihunghong niya sa karnero. Take note, wala niya gihunghong sa pare gihunghong sa karnero. Kaya ang karnero nagsimbolo man kang Kristo. So ang iyong sala ihunghong dito sa kang Kristo, dili sa inyong pare. Kani, pagsulod dito igsoon nga patyon ang karnero ag ang dugo dalon dito sulod sa sanctuaryo nga ang makasulod ang pare lamang. Laktod nga pagkasulti, walay drums didto. Okay? Walay mga instrument didto. So ang gisgutan din igsoon nga balaang puloy anan nga kiin sama nga diin tuar sila sa gawas, wala sila sa sulod. Na ang pangutana, nganong naa may selebrasyon diri nga naigamay nga sayaw? Ayaw mo pagunahuna og sayaw nga iyanis kalibutanon nga sayaw ha? Okay, i-research ninyo sa internet siya nga sayaw nga klases mga Hudyo. Dili ni siya mao. Nganong naama sila gamay nga pagsayaw, nga dili sama sa atong sayaw karon. Ug aduna may mga drums. Dili sama sa atong drums karon. Atong drums karon pertay daghan na mas mga lingin-lingin, di ba? Nga mo'y pangpukpukon sa mga drummers. Okay? Di na mao. Now, kini siya, dili ni siya part sa kaning worship during hour of worship or divine service. Okay? Kumbaga, dili ni mao ang naa sa sulod sa simbahan. Kung Sunday keeper ka, dili ni mao naa sulod sa simbahan. Tanawa ragod. Kung ibutang nimo ang mga drums diya, wa kay mabasa sa Biblia kay wala sila sama sa atong simbahan karon sa Old Testament. Ang naa sa ila synagogue or sinagoga. Ug ang sinagoga equivalent sa ato na eskwelahan, gathering diha magtuon og Biblia. Pero wala gyapon drums diha nga mabasa nato sa Biblia.
Now, nganong naigamay nga saya og drums? Tungod kay ang konteksto ni ini nga naa sa unahuna ni David, mao ang selebrasyon sa pagdaog nila sa gubat. Kay kaniadto atakihon ang Israel gani, pag mudaog sila, naa sila selebrasyon, mao na sila nga magsayaw sila. Okay, atong basahon ha. 150 man eh. Dili ka sa 149. Di wala may kapitulo bersikulo kaniadto. Susumpay ni siya sa sulat. Niya, bersikulo 5. Pagpangaliya ang mga balaan sa pagdaog sa himaya. Paawita sila sa kalipay diha sa ilang higdanan. Itugot nga ang hataas nga mga pagdaig sa Dios anha unta sa ilang baba og ang espada nga duruhay sulab sa ilang kamot. Ngano na sila espada silang kamot? Manimbal lugar ta natin espada? Kantik sa ni gubat. Verse 7. Aron sa pagpanimalo sa mga nasod. Meaning to say, gubat. Okay? Og mga silot diha ibabaw sa mga katawan. Aron sa pagpagapos sa ilang hari sa mga talikala. So nagdaog sila sa gubat. So sa pagdaog nila sa gubat, balikan na itong versikulo 5, pagpalipaya ang balaan sa pagdaog. Sumuni nga sa 150 versikulo 1, na sila'y pagdaig, na sila'y pagsayaw, selebrasyon sa ilang pagdaog. Pero wa ni sulod sa simbahan. Mabita nga tanaw nimo ng mga Independence Day, naay mga parade, naay mga drums, naay mga daw sayaw sa pagdaog pero dili sayaw sa iyas kalibutan. Mauni nga kantek sigzoon. Now, question. Sulod sa inyong simbahan nga manayaw mo diha, unya namoy mga drum diha, nagdaog ba mos gubat? Kinsang gubat ang inyong gidaog? Kung yung kag spiritual nga gubat, nagbiblia nagingon, ang atong pakigubat dili literal nga pakigubat, dili dugo por dugo, dili espada por espada. Kung dili kanang gubat sa espirituhanon. Og sa gubat sa espirituhanon, wala magkinahanglan og drums. Wala magkinahanglan og sayaw. Ang gikinahanglan diha mga pag-ampo. Sumuna nga sang Seventh-day Adventist, especially din sa context sa Pilipinas, wala tayo gibutang diha nga drums. Pero wala miyan maghukom ha nga kung naamoy drums diha sa inyong pulpito, wala mi naghukom. Kaya dili na mo na trabaho sa paghukom. Iyan na sa Ginoo. Igo lang mi nagpaliwanag nga based on context, kung imong basahon ang Salmo 150, wala maghatag lisensya nimo nga magbutang kag drums diha sulod sa inyong pulpito. Wala ni siya maghatag og lisensya. Gani, kung imong tan-awon ang Biblia dinhi igsuon, adunay nasulti dinhi si Amos. Amos kapitulo 5 mantingali na siya, no? Mahitungod sa awit ni David, especially kung imo nang isulod sa simbahan, dili gid siya ingon nga matawag na tuog maayo. Okay? Dirita sa Amos kapitulo 5, kapitulo 6 bersikulo 5. Nga nagaawit sa mga alawiton nga walay hinungdan, dinuyugan sa huni, sa violin, og na nagmugna alang silang kogalingon tulunggon sa musika sama ni David. Di man to sayop igsuon. Pero kung kanang drums o pagsayaw, dalon nimo sulod sa pulpito, mauna na'y sayop. Mauni ang giingon din sa kang Amos, nga iyang gisaway ang mao nga performance dito sa kopya sa kang David sa sayop nga lugar. Minin pa ang Adventista, wabay may mag-ingon nga iyasyawa ang drums. Nga kanang amo mga master guide o pathfinder sa panahon sa eskwelahan, magamit man ang drums. Okay? Pero dili sa simba, dili sa pulpito, kung dili may kalabutan sa pathfinder. Kung iya pas kalibutan nga mga pamaagi, maunay mga gitawag na tog Boy Scout. Okay? So, mauni ang gipasabot sa Salmo 150, busa nga itong mga higala nga naa sa mga, wata magalag simbahan, pero dias grupos mga Pentecostals, by what authority nga manayaw mo sulod sa simbahan? Basahi ko sa Biblia from Genesis to Revelation, kung naabay sayaw sulod sa simbahan.
Kung nabay drums, inubanan og sayaw, sulod sa simbahan, wala na sa Biblia. Ato na siyang kalaruhon, wala na sa Biblia. Bueno, natay caller.